Nadawat na sa mga regular o casual employees sa Lapu-Lapu City Hall ang ilang 13th month pay o 14th month pay. Ani ay laing good news alang kaninyo. Gipahibaw ni City Administrator Danilo Almendras nga subay sa circular nga gipagawa sa Civil Service Commission makadawat og laing cash gift subay sa praise program kon program on awards and incentives for services excellence. Pinaagi sa mga national ug local awards nga nadawat sa kagamhanan gitugutan ang dakbayan sa pagahin og kantidad isip pahalipay sa tanang mga kawani nga nakatampo aron makakuha og mga awards. Mo recognize man po sa effort sa LGU. Kanang niresolve ang praise nga muhatag og incentive sa mga empleyado. Matud ni Almendras nga adunay savings ang dakbayan gikan sa personal services nga gikan sa bakante mga posisyon nga wala pay na-hire nga mga regular employees. Sa data nga gihatag ni Rubian Iyas, Supervising Administrative Officer sa City Budget Office, mukapin sa 51.1 million pesos ang nahipos sa City Budget Office nga kantidad aron bahin-bahinon sa mga kawani sa City Hall ubos sa praise program. Midugang si Almendras nga ang matag kawani ma-regular man o ma-casual, makadawat og cash incentive susama kadako sa suhulan nga ilang madawat. Doon naman tayo mga until position, nga paart nga po na sa PS, nga unsa tayo uban pa yun nga nadaw-daw sa atong budget officer coming from the PS nga account no, sa Lapu-Lapu City. Usa sa naghinam-hinam nga makakobra sa iyang cash incentive sa praise program ang casual employee nga si Arnulfo Inot o sa ka-traffic enforcer. Hinuon gipahibaw ni Almendras nga wala malakip ang mga job order personnel kay gidid-an sila sa paghatag og mga bonus kanila ubos sa balaod. Ang mga JO personnel walay employer-employee relationship tungod kay ang ilang serbisyo, gibasi man sa mga proyekto diin sila gikuha. Hinuon adunay madawat ang mga JO personnel sa gitawag nga Conditional Compensation Premium kun CCP agad sa gidaghanon sa mga adlaw sa ilang panarbaho. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.